ug karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Awit sa Lilo. Marlon, sa magkatumatawahan na. Nga naligo ba sila itom? Dili sila gusto mugilaw sa panahon sa kagabion. Ug ang ilang pagsaba-saba, usa ka pag-abog sa linalang sa ilawom sa dagat. Nga ilang gituang mga kaaway. Usa man yung dapiti atong nasumukan. Wa katamasaan ng dapita. Di ba, dakuwanang man sa dagat ang atong rumbo? Sir, mga isla ang atong gipangita. Ug mahimo nga kadtong mga tawanan, tudlo nato punain ang gustong direksyon sa mga isla. Na di na ta mahimong mugamit og kumpas. Unsa? O kung mo, di na lang magdakop ta usa sa mga tao. Usa, sir? Joe! Magdakop ka mo sa kauban sa mga tao! Sir! Sir! Ayaw! Sir! Murag dako ng sayo ang imong nahunaunaan, sir! Pasagdi na lang si Daddy Marlon. Ha? Mas maayos na matutulan tayo na itong mga isla. Aray makapauwi ito sa mama. Pero, kuyaw ang maong plano, Biya. Ganun kuyaw man na ba eh? Basta, di maayo nga manghilabuta sa mga itom nga tao. Kitingalig unsay may tabo nato. Mas gusto ko sa nauna ni Daddy. Bihaw na mo, Marlon, ha? Biya! Biya, kanito lang! Huwag niya ang imong amahan! Nadili sa mangidnap o gusa sa mga itom nga tao! Ay, ayaw na lang. Panglabot nila, abay. Bay! Nga, mabahala na lang sila, oy. Kung unsa ilang buhaton. Uy! Kuyaw, kun, initan ka, bay. Pero bay, dakong sayop ang plano ni Sir Philip! Joe! Kinamagkota ko sa mga tao. Ito, kinaas bangka. Ano naman, boss? Sila ang mugiyan na to. Kunain ng islang itong. Gadi na kinahanglan ng mugamit kang kumpas. Kinahanglan makabutas sa maong isla. Sa dili pa ang total eclipse. Yes, boss. Dad! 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 Ang sa mga tanong isang tao, Dad. O, saan yung pagkakong taong ito? Si Joe na bahala. May gamit ko, prana. Sir! Sir Malak! Ayaw na tingali mo panagit og mga nitibo ining dapita, sir! Nga naman, supa ka? Ha? Ay, Joe! Joe! Ayun na si Uri Pistola si Marlon. Joe, kalma lang. Bye! Puputuin tao na, bay. Maanhing tag sayo. Ganun manhing mata. Kon, wata kay ba o kung unsa to silang klase sa pagkatao, sir? Mga tao gyapon sila. O klaro kayo nga madutlan sila karmas. Uy, mga kontrabida di tayo ni sir. Watong dakutob sa tumay mo. Na matutulan nato ang daling panahon. Ang maong isla. Sige na, Joe. Planuhan na ang pagsignet o usa sa mga taong asiti. Naangilan pati kada. Ha? Mamaya. Ay! What na? Disgrasya na kita ini ba? Dad, muna gusto ba si Marlon si wala una? Dili mo yung pagod na pag-shooting tao, Daddy. Ikarinig ingon nga makatabang nato ang maong tao. Di ba, Marlon? Busa, atong buhaton pisan unsa nga makabutan kita sa Isla Regina. Igmatan niyo maayo yung mga mata. Dili pa ingon na nagtambol ng mga siting tao. Oy, sila lang ka Boss Joe. Kaya lang ka boss. Sige, kutob sa may mo. Kinalan makakuha tag-usa ka siting tao. Naog sa mga kaapo ko. Nagsige mga kagpaso-paso diha. Mura mga kagkatlan sa lobot. Ay, Ay, dahil Lula. Napapasag na si Lula. Uy, kung saan nga, doon na naman na siya problema. Kaya sa mong problema, ha, Marlon? Ay, nabala ka ko, Lula. Sa sa man. Sumando ni Sir Philip nga mag-kidnap og usa sa mga ashiting tao. Unsa? Wa siya mabuang. Ha? Lula?
Awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Awal na buang nagitigali siya. Lula, hinaya lang ng imutingo ka. Eh, Hinaya lang. ikaw ko na'y makuratong madlog. Kahinay makasi mong tingo. Lula, inayan ng imong tingin lula, uy. Kiniyarta sa usa kayate. Aw, ay narito. Buang na siya. Kung krimen na nagyang gibuhan ka, mangitnap siya. Mapiso siya. Maulig na yung problema, Lula. Maapil rin kita ini. Ini naman taso sa kayati. Unya, abay. Ang sami atong buhaton na abay. Kuan, kining kanang... Sama na. Reklamo ta. Ato ning ipasakas korte. Lula sa doy, korte mo. Ay, kung pagmaoy diha, Lula. Paunsa man na ning mao malay tinood. Dili tayo mo mapriso at ako magidnap mo. Di manggod kami ang mangitnap. Sila man si Joe. Kata siya! Oh, wala. Niya na sila. Joe! Unsa na? Boss! Mission accomplished. Daddy, nakatakumplit sila po sa kataong ito. Biraang GSK Venus Babaw! Biraang! Kasaligan ni Kinis Joe. Nakakuha din siya na ako sa kataong asili. Love, where are you? Nakatakumplit sila dito. Oh, wala. Buhiin na siya, sir. Ibalik na sa dagat. Nabuang ka ba, Marlon? Sir, Kung gano'ng ibalik mo sa dagat, ha? Naan na ka na! Muna gamito na to! Sir, kuha kami ko sa... So, ibuhato na to aning tawa na. sir, dakong sayop ng inyong gibuhak, sir. Dakong sayop yun. Ilong! Saan ka? Stupid ka mga tay? Ha? Wala lagi tinuon. Wala lagi tinuon na yung garmas. Kalma lang. Uyawan ko ni Moy. Kalma lang, Joe. Kalma lang. May patyon tawa na sir. Marlon! Ay lang pagsupak pa sa mga plano ni Joe. Alam ni sa dali na itong pinaktusan. Oh, sige. Sige. Sige, sir. Bahala mo, ha? Basta huwag basulahin, ha? Kung magkinaon sa man ang panahon. Wala siya. Kasi, biyayin namin din eh. Ano lang ko, sir. Maghilong lang lagi. Pare Sige. lang ko ng kilid. Sige, Joe. Joe, patug-anan tawa na. Kung nakibaw ba siya sa mga isla, nini maong dapat nga itong ipagitak. Hoy! Ikaw, ha? Siya man, nakapati ka na ba niya ng islang itong o isla nila? Sigma! Hoy! Tarungas, pagdamag ha! Hindi na malito ko. Unsa man? Nakatultul ka nining maong isla? Ha? Ang isla itong o isla Relina? Anong di man? Anong di man? Joe. Relax. Alam, noo ka, uy. Sakitan na nagbayo. Uy, na siya sa iyang liyo. Uy, basta mamatay na unan, na. Gusto na nga, Joe. Buhay na ng tao itong. Sugal, Joe. Buhay na niyo, uy. Ha? Buguha na yan, dila. Tumba. Hoy. Ang mahal ko ka man. Dito ko ang mga isla. Ano? Isla. Usa. Sir. Sana, sir, Pilit. Nakabati na mo, ha? Isla kamatayong kuno ng maong isla, ha, sir. Buti pa sa ana, sir, nga nagdanag kamatay ng maong isla. Sulti lang ni kung hain ng dapita. Kamala. Ang nainig ko. Saan ka? Ha? Magpapatay ka? Oy, John. Sige, nagpugsa, Joy. Naunsa mga Joy.
relax lang na, Jo. Jujur ako ni mo. Anong Sa mga patyon ka. Ano, patay Bro, na Jo. ako. Kalimot ka kinsa ko. Na, sir, patyan ko niya, sir. Dad, Dad, hatagi na naghigayon na nga marelax ang tao. Bitmurog naman nagmaayo. Oo, yun. Bitaw, sir. Ah, sir, pag ginawa sa tao na ninyong tawanan, sir. Panigar ko siya ating mo. Okay, oy, okay. Sir Felix. Sa man buka ka sa mo. Iyay. Ay, nanasan niya, ay. Ibadlong rin ko imong itoy, sir. Ako ito'y. Unsa ko itoy ko? Sa ba? Buhiin na akong uyab. Oh, iro din na siya, sir. Iro. Sino? Sir, badlong man ni siya, sir. Oy, tanaw, sir. Oh. Tanaw, sir. Gipitlong lang ko, sir. Oh. Tanawa. Unsa man ni, sir? Ay, oh, iyay. Ikay patubuan niya kumain ng isla rin. Sutay siya. Agoy, unsa man ka? Gusto gid kag gubota? Ha? Agoy, Jo, Dad, badlungan mo na si Jo. Sige na, Marlon. Ikay patugan na yung tawa na. Kunhain ang mong islarhin. Sige. Buy ko, Jo. Abay. Bay. Sabihin mo ko ba? Hain ang isla rin. Sabihin ko sini. Mamatay mo. Unsa? Mamatay niya. Mamatay niya. Jo. Ano mamatay man ni? Relax na, Jo. Unsa man? Huwag na. Misiga ang mata ni Jo. Na! Gabaan! Na! Tuwara! Sabihin na sa liog ni Joe. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uman pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.